karatong tanan guys, karon di ay naami din sa ilalom sa kasantulan. Kauban na mo si Gia. Oh, di ba? Manghinantol mi dagang kay mga bata. Tanawa rin yung mga tulilya kay basin mga kuanan kana. Hi guys. Kay wala man karon klase, halidi man so dinhimi sa kasantulan. Yan napud si Kiki kay nay mga baktin man niya oh. Nay mga baktin iya hapon ng hinluan. Unya magkaon-kaon day midani sa santol. Lami jing dali. Lami. Ina hello guys. Di. Nami og pangaon sa santol jol. Hilaw-hilaw pa mong santol guys pero kay wa man ni snack oh. Dani mi sa punuan sa santol niya kay naapod lagi mga baktin. Aw dani na po dayon minag puyo-puyo oh. Hi guys kuno oh. Di na siya kakuan sa kamera. Oh. Ina hello guys. Aboy kay busy ang person nya si Luloy ang namahog di ay. Amang tubig gi mo ignon. Gawas mo ng isa luyong. La nagsanura gid siya. Lagi no ko. To si ko. Nga unta santol. Pagdali di aloy si Luloy. Dani unta na dapit oh. Di semoga may ko di. Video ta to. Da. Laog kayo. Awak sabi. Sabi ko. Nagabinian man. Kaon nagyapon sila oh. La nangayo ang isa o diin siya di man ginimao nga bahog. Tangig tubig daghan. Wala hindi. Sa ba kuhaan na ni oh. Hoy. Na. Nita sila sa ilahang bahog kadi man ilang bahog no. Wa man nakatugbong ganina kay busy kayo. Tahop. Gitahop. Karon kay nangita sila sa lami. Mura po gyapon ning tawo no. Naanad man og lami, gusto po nila lami. Sige bye-bye na baktin.
Distansya ni sa balay ako gibutang ang tangkal kay para di siya manimaho. A few moments later. Karon mga pilita. Nya uway da pangapita. Manilhig pud ta sa selling. Nag-jacket ko ta kerting pug nawa dali. A few moments later. Maayong udto karatong tanan guys no karon di ay maglaag-laag na pud mi sa ila ni Auntie Mercy. Okay, naka-chat siya no. Chat siya patuon. So sila ni Papang, si Papang Raman. Tuan na si Papang. Ila ni Auntie Mercy kay birthday sa pag-umangkin. Igagaw nako din. Anak ni Kuan. Anak sa kapatid ng ama ko. Okay. Saksak sinago lang ni guys kay dili man kay ko ka maumag Tagalog. Ya kasama ko si Mamang aso tos Mamang. Ha? Halo, kayo ang ala ang inyong kanon. Ang baboy pod ni mura pug tawo no. Naglapas-lapas naman siya, wala pa siya nanganak.
Gi-injust din ni guys. Ba man? Gi-injust na. Unya, sige na siya og pangaskas oh. Ni ganina ra nagutong-utong dili ba dagko kay ang bata siguro dana. Kay ay magud ni siya dako kayo ni siya nga anay. Dako kayo na anay. Inya. Nandito si mamang kasama ko. Mag-apas mini papang. Dala laag-laag niya na po ko ipasa magod sa barangay. Laos na lang dahil mi dito kay sentro man sila. Kaya si mamang nabasa-basa sa glitter. Halamang sakit na gid siguro kay na mango. A few moments later. Mi nakaabot na mi so diri na pud mi mag kitiw-kitiw. Maing udto kanin yung tanan diha. Si Madam Dami nakauli ang si Madam Dami nagpakilid-kilid man niya unsa may ko na pugaran. Itlog ba day dana no? Itlog manoy. Unya na po day si Papang nagdiskarte na po siya para halang-halangon ko no ni guys. Oh. Muna pang katuyan ni Sherwin? Ano man? Gagmay ko. Ha? Gagmay. Hala, nagharay-haray lagi ni among baby. Hala. Dili, kuha na na. Kanang maayo na, kay diretso na oh. Sige, na si Mama Using day oh. Nagkunkuan sa iyahang paghay sa diya, Mother Earth. Da Buntag. Nag-ilisan ko niya akong apo kay nabasa pag inom tubig ba akong pakaon. Da. sa mahaw diha nga Nabasa sa ko. si Papa Toto day guys og si Alan. Mao tag-udto na bitaw ni siya pamahaw kay ang kape ag unahon mura nig mamang. Guys, pamaw tayo gamay ra gasto ba? So guys, mag Maayong buntag o kuanta. Kinsa to? Wa man ko nakaila. Puto bra pud siya na. Paanha na dire. Atong bisan. Oo. No. Kana. Sabaw na. Magsabaw-sabaw ta. Kuruton daw.
Nagpuyat-puyat. Muwa din yung halang-halangon nga morning ang mga panakot. Yung pakupsan. Maglaro ba? Bata pa kay to. Dagko kay tiil. Bata pa kay to. Ay, bersih-bersih. Ikaw Ano na. tumir? Aw. Dili. Dili ko maluto. Ano di gahi ah. Tanga na to tanglad para mag kumot siya din. Walang langsa. Mata pa kay to na. Iya ko an kunod. Ayun, ay marami na naman. Baho mang isa kalabi. Asa dito patong gamay? Patong daan. Kain na na to. Kana na ah. Lasaw-lasaw ah. Ay nani ang bata. Ay, tagbay titi ang bibida na te. Ha? Sana? May titi ay titi. Basang di kag balay di ay. Tapos ako ang sapi. Gaban. Kaya ka pa. Balay niyo dito doy. Apet. Buhong tsak. Tuara dito. Tsak. Unsan mo to? Ako, ito ako ang tawa mo. Mong rep narada to. Bigyan din mo to. Ibigyan mo wala. Wala dito nga pa. Ang kulit dai si Jinjay. Pobre. Ay, iyok sa tawag na. Uy. Dagko kayo ang imikos-mikos na to guys ang para atwang kuanon halang-halang dagko kay butad bisayang manok. Ano ko kada si? Dali ra lagi nito. Ano ni sa aso ni kay Saon. Musad na pagpakatigom-tigom tan. Na sa mga kuan na. Ay kita. Abo sa tong barta. Scatter ko kapataw ko sa bandoy. Ay kamaon na rin kag scatter. Ya karon kay dinam sa kaabre akong jis. Akong jikas. Gay. Di, Ano man? kung dito nagutip ko ba? Hinay mang signal. Signal dito. Ay, kuasa dito. Ay, Dataan dito basta sa palita man ka sayo pa dito niya. Repira pa niyang balay yung sa yung looting. Ah, malapit kaya nagkapalit. Dito mo sa ortis. Awa di kay balok. Huwag man ko nakabalong. Bag-uguro na. Ugat turong pakulit ni Umak. Si Umak man nagsabay na ko. Naba, kirikir pa. Dito na lang unta nag... Ay, ako sa ugat sa lain.
Atong disawon ang panakot guys, anha day nato butangan o gata. Disawon nato sa daan. Sabi siya ang asa man pa inyo. Kani guys. Aman. Dugo, dili kay tuhon. Gusto na na oy. Dali na lang kami. Oh. Pwede naman i-dito. Oh, wala dahil na napalit sila itindi ay. Dili na ay sila biya. Lugulog ra na nila. Tag-50 ang buwan o tuig sa gasok dito. Mura bag kuha na siya. Hantod na mo abot sa pila tong kantigan ni ilang ganun. Pag siyudad na sila. Oh, doon ra ba sa kwan na ba? Doon ba sa Balagyan man ako yung buhok. Dili ra kung dani ra ra tapi kung sa daon kuan na kasagutan man na. Kuan na siya. Munang gihatag sa gobyerno. Bakante. Bakante. Dili squatter. Dili squatter mo siya bukid. Pero doon ra siyudad. Ay, mura sa bukid kay wala pa man nagkuan. Wala pa man Ang niyo. bot lang ang Dito man tong ito. Na yung dito. Baw lang kapag abot sa ito. Yung baon din niya naminyo na. Kinsa ingon? Tagyapay. Ya si Bingbing ang putan wala man uroy mamawa magani siguro na uyab. Ya nakadto ba ya si Bingbing dito sa iyang boarding house? Katong interview siya nga nag-apply siya dito kuno sa resorts dito sa Panglao. Kung unsa man dito yang kwarto din na ay kuan sa babay, mga gamit sa babay, di ba? So wala man uroy mama. Kubag kabuta dito sa mapuwa nga naminyo na. Sige sa kaminyo dito di bawo. Kinsa ba sa istorya? Diha ko no sila kuno ni tata ang istorya. Low. Kung nga pareha lang gid mo diha duha di mo saba. Na sos mama, kinsa may mong tuhuan ang naa dinhi og kanang naa diha sa layo kaayo. Kana si kuan Jinjin kay makasulti na unta na kay kana kung magrisgo usahay na si tri maganha lagi ang tagatagan sila ng lingling. Mo sige naman sa pulit subukan dito. Ayo na ba Na iya nang tag namin ni. ganit tong sa una pa to. Lo, sa una katong napa ko dito. Napa ka dito? Paghilom dia, unuroy dia. Kabuang na usahay na malipay kay mignaas siya kay siya mag kanang mga kuano, kanang kung napas siya kanang mga birthday niya. At tot. Stay mahalang-halang na makapil. May labang kasulod kung may habo ka na na. Imo na ning ikuan? Sa bang duwa dito? Ato na ning ibutang ang ginataang gulay. Mura ni sabaw, gamay lang ro. Piso? Wala nang iba. Mas kayo, kaya po. May kaawa pa na sa bawan noon. Gami ini ba kay gamay ra yung sabaw? Galit sa Joy. Ha? Wa man dia tubig. Dugangan tubig gamay gata. Gamay raman gata. Muhang halang-halang guys no. Pabukala na lang na siya, automatic na siya. Maluto na dayon. Halang-halang Bisaya nga manok. Ila ha. Love. Wow.
Mikos kay naluto na. Ay, may gustong tubig. Pang! Halang-halang. Lami jamo. Tumatik na ni siya. Iko na dali juda. Asa? Dili. Dili. Lang so to nang haunon guys no. Hauno na to mangita sa taog sudlanan kay daghan-daghan pagbayaan niya. Buaw. Nga na si Aloy. Pugsi. Kung ano nyo. Pintong paa. Apil taning paa kamuning Ay, sabaw soy. Kapilan ni Elfren. Buwang na. Bayi yung tiuno. Yung tiuno. Kadusi. dani ra ito ra. Tiuno si... Yan ka rin gusto rin. Ha? Kunit ko isa. Ha? Kunit ko isa. So guys, naara day ni ang birthdayhan. Agoy, happy birthday di Idrin. Ikapila na. Kadusi. Agoy ka unsi. Bro. Ikabay, ha? Kani ante di baji dana. Kani ante di nani mo ibalhin. Ako ni tuwa anda. Ibutangan ni dito jet. Ginataang gulay ay manunok di ay patsit. Dana oh. Unya kani padinhi tadap dipig kay matik naman ang tilaw din si tilaw. Pato. Ice di. Kutsara tay. Agagay nanay makagaba. Asa si Janin? Dito. Uy pan ni sa Janin. Ubana nga. Nay mo sa Nangawi biro. Sibuk Janin. Dito na dito na ang ice. Dire mag-picture pa sa Adrian. Ika kon Adrian. Dapat ay subukan niyo akong kuan ha. Ika. 21 day. Asa mang birthday? Asa yung birthday? Uy! Be! Ay, be! Hala. Hala, isog kayo eh. Napuribuyag na kasangatan na no. Ang iyang ate, nagawanit ng iyang ate oh. Ate, le? Yang mami. Tama, birthday na nga. Anong ipo ba? Anong ipo? Ay, nangipo ko ang ginatihan. Hilig. Aldrin. O dia butang sih. Ben. Ika ba yung guys? Aning gi-celebrate sa iyang mama Dani, gidibo-dibo niya. Gidibo-dibo. Mga grasya nga mong madawat ng tag-adlaw. Ingon man ni Aldrin nga nag-birthday karon ika 21 niya, dibo daw niya karon.
nga giulian gid sa tuyo siyang mama nya kuwasa ko magawas. Hadlok na siya rin pistorya. Lord, ang pagkaon nga gihanda niya Lord ni yes iyang mama naghanda iyang mama din ni Ila Mercy. Muni nagkatapo kami tanan mga suon dani ng mga iluan. Pisto taga-sumpa ko. Unami dani tanan guys. Lord, napunta Lord nga kining tanan maka kining tanan pagkaon makahatag kinis kabaston sa among panlawas o atong pasalamatan sa Sang Ginoong Hesus nga maoy buhi ug hari. Wan ka na mo Dios na usahan ko sa kanturan. Amen. Amen. Ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Ali na mo oy. Aon mi sa diyang nahumana og ampo. Mga una dayon magbambam. Oo. Sawi lang niyo. Hindi pa nagaiti, imo anak ti. O nara ganin. Aldin. Turo kutsara, turo. Yang binabi kay ang mga bata. Yang bibi. Kantit kung para ko. Si auntie ang nanghatag sa mga bata. Ang anak kunda na ko madaghan kaayo. Dadto pagkuha sa halang-halang ti mo. To dito. Dani ra. Ikaw sa din. Jet, bera na Jet. Sawi na niyo lang. Amang mang sige naman. Karon na ta kay kuha. Birthday guys. Ubog gini karon. To dito dali lang. Napausudan. Kuha tag pansit lin, ali na lin. Oh, kansad. Kanuli ra ko plato. Sa makadain ka nga nag. Dina, buka ka naman hinunda pagkaon na. Ay, sige na, sige na. So, na ba? Ito na. Nangaon ta guys. Ali na din ni madam. Amal guys. Amal. Mga unta ninyong tanan guys. Di aloy kanon. Like ano, napay Adidas na Tama niyo. guys. Kay inom mo sa kagaba. Adidas. Adidas. Nari. Ana ulang rere. Sa di bata dani sa sulod. Kinsa man? Ana inday. Ha? Inday. Hinday nga. Puring. Inday nga. Inday bang nako. Wala marami. Inday ng buryo. Amaw na. Inday nga sumburyo. Loy di ay na. Kare. Babaca na ni. Hinday nga ko. Bilang. Inday nga biling. Tengo. Napay luto mer? Wala. Di makuha ang bansa oh. Pagkit palinong gamay. Dami kayo merong gayo. Napagay. Wala nga. Tigop ta sa ginataang gulay. Hindi ko bingkot. Pakalingkod na minuta. Taon sa konti. Hindi na ko na. Iwas ata. Kay wakwak. Dami kayo. Nagreklamo si. Di gini mapas mo si Jai Jai. Tama walay ako pareha ya tataw agay manok mo diay. Saging na. Sabaw. Dala sa saging. Ha?
naman ang ice. Dren. Dali na kay butong ta karon dali. Hindi. Kano sa doon tayo mo na buhatan sa di mo na sa distansya diyo? Eh, tol. Ano to? Tol ko ano. Sipa ko noon. Ugma na. Karon na. Ang nahuma na mig pangaon, so manlayas na dayon mi kay huma na mig pangaon charot. Ina kay huma naman sila pangaon guys, so nagselfie-selfie na ni. Silyas na tadya. Iyalig na. Dili man ni kameraman oy. Egno nimo 1, 2, 3. Ana ba?